Abukon, abukon. Abukon. Akin daw oh. Yes. Tabugon, burbon, tabugon. Ah, tabugon, burbon, tabugon. Burbon, hindi mo bilaan. Punta ko sa Carmen guys. Masayo di ko gari guys kaya makatuto sa mo ang kapunungan. Ako orang ibilin dito sa akong amiga. Kakuha lang na ko sa puang manghod. Tisda guys oh. Tisda. Sayo kay ko nagikan sa Compostela. Sayo kay guys oh ngit-ngit wan pa. Nakay pa wan yun. Size pagkapin. Lakaw lang ko lang guys. Guys highway ko to ang jeep.
Doon naman po ako ang hatnag sa bayan sa Kapunungan. Ano tambis? Magang tambis guys, kanang hulog. Sayang.